Babalaka pa ka, mahadlok pa ka ang kalimutan na, mahadlok pa ka COVID, nga kung doon ay crisis nga mga pangitabo sa kinabuhi, ayaw kalimot paghinumdom nga ang Diyos puno sa grasya. Fill my lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns and evening fades, I need your grace. Let every breath Mayong buntag! God is good! All the time! Kumusta? Palapakan na itong Ginoo. Hallelujah! Usa ka nindot kayo nga buntag, no? Nindot kayo nga buntag tungkol kay naata sa Dios. Muna mga hinungdan, anong nindot kayo nga adlaw? Nindot kayo nga buntag tungkol kay naata sa Ginoo. Unay pinaka mahinungdanon kay butang dili ng pagkadato, dili ng bahandi, mao'y atong tinguha kung dili langit ang hinungdan o ang rason ini tungkol kay nahigugma tas Ginoo. Okay. Safe and secure, matod sa pulong sa Ginoo, safe and secure. Mudagan lang kas Ginoo, mudangop lang kas Ginoo kay ang Dios doon sa loving arms. Unay nindot mga kaigsunan, pag naatay problema, ayaw suluha ang problema. Pag naatay mga paginahanglanon, ayaw suluha ang paginahanglanon. Dangop ka to sa Dios. Dangop tas Ginoo, sigurado din kang safe and secure ka. No? Sa atong sitwasyon na ito karon, sa atong kinabuhi mga kaigsunan, daghan kay mga tao, madunggan nimo, makitaan nimo nga problemado kayo. Reklamo dito, reklamo dinhi. Nakatabang ba? Wala. Walay usang nga sa ilang reklamo gitabangan sa Dios. Ngano man, ang nagreklamo ka, oposisyon ka sa Ginoo. Ngano man, ang tao sa Ginoo mga kaigsunan dili gyud na kabalong mo reklamo. Oh, dili gyud na kabalong mo reklamo. Ang trabaho sa tao sa Ginoo, prayer. Ang iyang trabaho, komunikasyon ngadto sa Ginoo. Mora ginagpinak kanindot pinukuminungdanon kay ngabutang sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Now, nini nga kabutagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makahulam, no? Makahulam sa inyong igdulungog mga kaigsunan. Tungod kay mauni ang pinaka nindot kaayo nga adlaw, no, pinaka nindot kaayo nga adlaw nga diin ang Dios ato makauban. Okay? Salamat kaayo sa Ginoo. Nya mo ni mga rason mga kaigsunan, ang pulong sa Ginoo ato basahon manindog tang tanan. Panultiyon kapitulo 16 bersikulo 1. Nagingon dinhi, ang tao maghimog mga laraw, apan ang Ginoo mao'y magbuo sa tanan. No? Ang Dios magapanalangin siyang pulong magampo ta. Amahan mo malangit noon, ikaw ang Dios kini karon tumuran ka sa tanang butang. Nining oras sa Ginoong Dios nangayo misimong tabang. Naaman minutagsa-tagsa ka mga plano, pero nito o may Ginoong Dios nga ikaw ang final ini. Ikaw ang Dios na mo'y maghanay nining tanan. Salamat Lord, ikaw ang maayo, nindot kaayo mga plano alang kanamo. Salamat kayo nining nga matahong nga kabutagon, ani ano sabing ako mga kaigsuonan nga misimba kanimo. Doon na mga tao karon nga diduyog kanamo nining live nga program. Salamat kayo Lord Jesus nga nakita nimo individual, nakita nimo Lord God ang among kasing-kasing, na-identify nimo Lord Jesus ang among mga needs, ang among mga pangilahanglanon. Diining oras sa Ginoong Dios, mudangop nimo, muhawid nimo, kay naa nimo Ginoong Dios, naa nimo ang kalinaw, naa nimo ang kalipay, ang safe, ang secure me sa diha nga naami sa imong mga kamot. Salamat kayo dining orasa, walay gahom ang dautan, walay buhat sa kangit-ngit karon bisan ang kaluyahon, ang kagutom, o bisan pa ang kapobrehon, o bisan unsang programa sa kaaway, dili mo prosper, dili ko lampos dining orasa. Among gi-rebuke Lord, among gi-welcome ang imong balang ngalan, among gi-welcome ang imong balang espiritu. Salamat Lord God, ang imong gahom karon mo'y mukuyanap ini nga dapit itong magapanglihok, unya butunaw sa tanang buhay
nabuhat sa kadakutan. Salamat kayo nining orasa. Ang imong mga katawhan karon mosalod. Ablehan among idulungog, ablehan among kasing-kasing, ablehan among tibuok nga kinabuhi. Nga din amo karon Ginoong Dios maangkon ang kagawasan, ang kasiguraduhan, ang kalipay. Amo na declare by faith. Amo declare karon Lord God. Kag imong pulong mukuyan absolute sa among kasing-kasing sama sa espada ang duhay sula. Salamat kayo nining orasa. In Jesus name. Amen o amen. Okay. Lingkod na mga kaigsuonan. Ato may baluan mga kaigsuonan nga pinakasekreto kayo nga butang, no? Pinakasekreto kayo nga butang nga dunay gyud tay relasyon sa Ginoo. No? Individual na to, sugod sa dili natay lain-lain mga needs, natay mga panginahanglanon, natay sa gawas, natay panginahanglan sa sulod, natay panginahanglan nun. No, atong lawas, ginahanglan ni mga kaigsuonan kaon, pamahaw paniudto panihapon. But insultihan ka na po igsuon, kinahanglan ang atong espirituhanong bahin mo kaon sapni. No, usahay makakaon man ni. Usahay ang atong espirituhanong lawas mga kaigsuonan. Usahay pasmado, no? Pasmado nga noon, every Sunday na makakaon pulong sa Ginoo. Pero dili no tanan. No, ituo ko mga kaigsuonan nga matag usa nga diyan karon dinhi, nakakaon kada adlaw ang imong lawas, espirituhanong lawas, no? Basa ka nun na pulong sa Ginoo, kay mao ni siya mahinungdanon kaayo. Now dili ka kabuntagon mga kaigsuonan atong pag-isgutan karon. Dunay unog ka mga butang, ako lang ni paspason. Paspason lang ako ng istorya. No, unog ka mga butang mga kaigsuonan, 5 unog. 5 ra gisulat nila. Pero unog ni unta, no? Pero sige lang. Ako ni humanon sulod sa actually mahuman ni siya mga kaigsuonan 2 ka oras. Pero ako ni humanon og kanang 40 minutos. Ako ni humanon og 40 minutos kay sumo biya ko paminawon kasi gyud tag sulti dire. Sumo ko paminawon ang mga tao, no? So, alang yan tong mga tao nagtanaw karon sa atong live, no? I-prepare na ninyo kaugalingon kay ang Dios mo gamit nimo. Unya ang Dios mutandog sa imong kasing-kasing sa diha nga tandugon kasi Ginoo ayo gyud pagduha-duha, pagdangog o pagduol sa Ginoo. Igsoon, daghang mga tao nga walay kasiguraduhan, daghang mga tao karon problema. Ang Amerika karon mga kaigsuonan, grabe kagubot sila. Gubot kayo nga naman toy dunay usara ka tao. No? Wala sila nagubot sa namatay virus. Nagubot sila tong lain namatay nga giludhan. No? Hadlok kay paminawan man diay. No? Hadlok kay paminawan kay ng atensyon sa mga tao kung ang tao di masuko. No? Dapat kasukan yung ng virus. No? Ilang gugno ng virus. Dili man makitaan po. No? Katong pulis nga nagdako, mo'y kasukan. No? Grabe kayo ang tensyon karon. But, mingon ko mga kaigsuonan tungod na siguro lack of kanang relasyon sa Ginoo. No? Musugod sa dili mga kaigsuonan ang pagpakigrelasyon lamang nito sa Ginoo mo'y pinaka-nindot o pinaka-nindot kayo nga butang nga atong buhaton para sa Ginoo. Now, dunay unog ka mga butang. Unog ka lagi. Ingon. Ilisa. Okay. Dunay unog ka mga butang mga kaigsuonan. Unog ka mga butang nga imong hinumduman sa dihang adunay kalistanan. Kung dunay mga kalistanan, dili gyud ta magduha-duha pag hinumdum niini. Dunay unog ka mga butang. Unog na ni, pero daghang saan sa Ginoo mga kaigsuonan, more or less 3,000 nga gisulti sa Biblia nga mga saad sa Dios. Pero gato na ko sa usaw dili kita mahuman siguro kung sa tuig gani. Pero kini lang mga saad akong gipili. Tungod kay mao ni ang pinaka-sekretong butang nga atong mabantayan ug mahinumduman ug sayon kay nato nga ma-identify ang saad sa Dios. Hinumdumi kanunay nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan luyo ani dunay langit nga nagbulat nimo. Amalay rason. Wala hinungdan mga kaigsuonan. Ayaw pag-una-una nga ani kalibutan na pordoy ka wa kay kwarta, wa kay milyon sa bangko, wala kay daghang kwarta sa imong pitaka sa imong bulsa. Hinumdumi nga naa kay dato na Dios. Unsay property sa Ginoo imo na. Okay? Unsay naa sa Ginoo imo na. Siguro di lang kakapiyalan og dako kayong kwarta tungod kay di pud kakabalong mo ihap. Nandito may mga tao mga kaigsuonan 1 millionaire. Dili ka balong mumanid sa kwarta, dili ka taga-agad ng kwarta. Nga naman kay di ka kabalong mumanid sa kwarta. Ngani kay daghan kay mga tao mga kaigsuonan nga dili kabalong mo kwenta o paliton. Kay daghan kay mga tao sige nagpalit nga pagabot sa balay di nagamiton. Kabantay mo ana? Daghan kay pinalit nimo nga gikan sa friends, makita nimo, ay lami kay ini. Gikag Globo. Pagabot ka sa balay,
wa magamit. Di ba? Pero kinahanglan mga kaigsuonan sa time inaani nga sitwasyon sa crisis, sa kalamidad, kinahanglan mahimutang wise, mahimutang bright, mahimutang maanaw. Ngano man, kay niining tanan mga kaigsuonan, kanang tanan mga butang imong gipalit karon, kanang tanan imong i-pressure karon, imong i-treasure karon, luyo ana, mawala. Palito nimo karon brand new pa, pagkaugma daan na. Nya gibaligya nimo na sikanhan na. Bantay mo? Kana bitaw nag-online? Ano nag-online ba? Online nga mga baligya? O nagbaligya mo, si kana na ba na yung ibaligya? Ikaw na may nanaghiya na din yung pong ibaligya. Pero ang kalami mga kaigsuonan, nadili na siya. Ang punto na ko mga kaigsuonan, doon ay mga tao nagnegosyo. Nga naman, kay gusto silang mag-increase, gusto silang uswa, gusto silang level sa level na makagasto po silang kaugalingon. Dili na sa iyo, dili na sa iyo. Pero dagang kay mga baser, dagang kay mga tao na komento dito. Pero wak sila na kay kinabuhi diha sa trabaho sa Ginoo. Igsoon sa ka nako, niining kalibutan na importante maayo ta. Maayo ta sa Ginoo. Unang-una yun, kamao kang mubansay pag-practice sa imong kaugalingon pag-exercise dito sa Dios. Ma-develop ang atong relasyon. Inong Domingo, ang basketball player, wala na sila mahimo maayo sa diha nga wala sila nag-practice. Amen ba? Ano yung kalibutan ng mga kaigsuonan? More on practice. Kaya walay na tao din talented. Napay mga tao nga, mo naging yung talent, born na, wala yan. Pagkatao anak, may namang gitara. Wala, ako din yung mga kaigsuonan. Utob lagi na sa may bawaan ako nga chords, mora yun na. Huwag na yung mga tao siguro nga maayong tao. Nung doon ko mga kaigsuonan, dahil kay mga maayong mga tao, maayong kay manugtog. Pero dili sila maayos Ginoo. Tinoon na. Ano lang tas Ginoo? Dagan may mga tao na pinakamaayo, bagigitan kayo, mga talented yung mga tao, pero wala magamit sa Ginoo. Dili kaya kung gamaan yun. Mabahalang manaway mo anong ginahuan ni pastor, basta kayo mo rin ginakuan, para rin sa Ginoo. Actually, mga kaigsuonan, 17 years siguro, mga 18 years na, 19 years na ba ko. Naningkamot yung tuon, pero mura mo yun na. Dinhe, ilugan mo gitara, di kong pailog ko eh. Kaniantos, pagkabig na mo sa Ginoo, grabe kasigan ako, magpuna ko doon. Naman, wala gitarista ni simbahan sa una. Ang gitarista lead, ako yung una. Magpuna ko, hawin ko gitara. Ang mga gitarista, tuan na, nagbalaka na sila. Bigyan nila, badungan doon, jumdo mo, tara ko, nagpuna ko. Di na ko pailog sa gitara. Kaya gusto kong magpagamit sa Ginoo. Kaya nini kalibutan naman ganyan, more on practice. Practice. Ang langit igsoon, practiceon yun nato ng langit. Dili ka mag-practice din kay training ground ng church. Mag-practice ta kay ang langit igsoon usa ka dapit nga magdaig tas Ginoo. Wala tay kagul-anan, wala tay kasubanan busa. Niining adlaw, niining orasa ayaw pag-gool-gool. Kay di ka para sa impierno, para langit ka. Tagang kay mga tao, pag kwarta mingon day maghikop ko. Nagproblema sa unahan, walang pamahitabo ang problema. Ika-problemahan. Diba? Pag mangutang ka, nakabalo ka, makabayad ka, ayaw problemahan na ngayon utang, safety na. Nautang na. Saan na ako ipagbayad? Mangutang ko ka, mangutang ka dito. Diba? Bututon mo na mangutang kita yun. Pero makuha ka o sa ganit kuhaon, ganit ang DSWD. Kanang amulirisyon, financial assistance, may yung sub, may yung pila income mo. 1.5 ra. Pero pag-utang, 20 mil. Di ba tino? Pag-utang ko na may pila income mo. Pinaba kay bill, naba kay bayad sa tubig, naba kay bill sa tubig, bill sa kuryente, sir, pila pero na mo, 2 mil. Pila pero na sa tubig, 500. Pila income mo rin, 20 mil. Basta mag-utang. Yeah? Basta mamutang, pero naaga ni sa crisis, nasa kalisod, nasa problema, wakay maakti gobyerno din nabay justice natayo, no? Di ba? May yun asam na tabang sa gobyerno, waman mabot mo din nakitaan ka na di ka ngayon tagaan. Ada ha? Pastor, tagaan niya, pastor. Uyawan sila, akil si pastor, linya. Linya si pastor. Ay lang saba ha, nag-online ha. Ay lang saba ni pastor. Tinoon na. Bitaw igsoon. Ako na nag-i-adlib good. Okay? Para mataas-taas din. Kung ano man ako lagi ni 40 minutos. Now, niningan ka mong tabi mga igsonan.
Doon ay unog ka mga butang. Unog ka mga butang na atong hinunuan sa pangabot sa mga crisis. Kaya atong kinabuhi mga kaigsunan, musugot sa dili, ani kalimutan ng mga kaigsunan, dahil di mga tao malimot. Malimot tayo ang mga problema. O di atong may baluan nga ang atong Diyos na kanunay, mutabang sa diha nga dunay mga kalisdanan o dunay mga crisis o crisis sa kinabuhi. Sama ka nun, ano na yung mga crisis mga kaigsunan? Midagsa kining panahon, o midagsa kining pandemic. No, nahimong na panik ang mga tao. Hadlo kay sila, asan yung palit? Karon mga kaigsunan, nahuman na ang quarantine. Ang matong-matong ang alcohol din na, nakapalit din alcohol sa kaganon. Wala na yung quarantine. Wala na, kay June 1, balik sa normal tanan. Na PNP na lang ang mag-release o usa pa ng mga travel. Usa pa na, PNP ang tahasan. At kung sa katinoon na, ang quarantine pass, mga lipay, kagdagaan kang quarantine pass, kaya mga ito na kagusabes, dili na magamit, June 1. Ugma, hindi na magamit. Dili na magamit. Pero karon, gahapon adlaw nakapalitik usa ka galon alcohol. Wa bimig alcohol atong una. Kaya kana mong igsoon, giging taga-Oroquieta, pinaka-upgraded ka na sila basta alcohol na gani. Napon alcohol nga, mahal kayo. Oh, palit ka alcohol sa Oroquieta, barato ra. Pero palit ka ng gawas na nanay Panginoon. Naay may alcohol din eh, unhan. Tag-200, 150 ml. Ikaw na. Ikaw di ka ron. Kung ikaw nang nagbaligya 200 ng 150 ml, ikaw din ka. Hindi ko na po hingan na doon parehas niya sa Marcos. No? Wala nga, sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dili kita mabalaka, kita mahadlok, pero di mga panghitabo, hinumdum kaya ang Diyos, naghinumdum nato, unsay maayo, pumutabang siya nato sa diha nga doon natin mga kalisod. Ingat sa dinig, ingon ang versikulo 1 sa Panultihon 16, ang tao maghimo pangalaraw, apan ang Ginoo mo'y magbuot sa tanan. Atong unang punto mga kaigsunan, ingon sa dinig, ang Diyos ana gihapon sa iyang trono. Muna hinumdumi. No, mausap man ning panghitabo sa kalibutan, mahalaw ang langit ug yuta, hinumdumi nga ang atong Diyos na ang gihapon sa iyang trono. Walang ihawa. Buot pasabot, wa siya na usab. Kung naghimo siya milagro kaniadto, naghimo siya dagkong butang kaniadto, mausap ni nga Dios karon. Nya ato gialagaran, naglingkod sa trono, naglantaw nimo, unya makapa-extend siya sa iyang kamot taas, manalinghog siya sa atong mga pag-ampo, unya man masampungan lamang ang dalunggan sa Dios diha sa atong pagpakasalaw. Muna kita, mudangog tas Ginoo. Salmo 115:3, Habakuk 20:20. Atong basahon na. Ingon ang Salmo 115, ang among Dios atuwa sa langit. Ang among Dios atuwa sa langit o iyang buhaton ang gusto niya. Kanya imong mabantayan, imong mahibaluan, mga katawhan sa Ginoo. Ang atong Dios sa pag-usapon naa siya sa iyang trono. Unya maunay tinguha nato nga malipay ng Diyosa, malipay ng Ginoo nga atong gialagaran sa langit, nga naglingkod dito, nya di ka maguna-huna nga makaya nimo pagsulba ng imong problema. Una-una nga di gyud ka malimot, di gyud ta malimot, kaya natong Dios naglingkod sa trono, nya buhaton niya ang gusto niya. Amen. Unsa may gusto nimong buhaton sa Ginoo? Ang buhaton niya pagpanalangin sa imong kinabuhi. Habakuk 2:20. Ingon sa imong ang Habakuk 2:20 apan ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo. Busa kinahanglan maghilom ang tanang tao diha sa iyang atubangan. Di ki magsaba, di ki magcomplain. Di magreklamo. Alam, sige reklamo kung saan naman lockdown na po, extension na po, namamatay ka. Hadlo kayo ang COVID-19, hadlo kayo, matapang-lubin pa nila, gusto Pastor Frido, matapang ako, pero, matapang ako, takot ako sa COVID. Natural. Di ka kakita. May mga nagdalang armas, takot may nagdalang armas. Ang COVID, dili mo makitaan. Pero ang nakanindot, tinaatay Diyos.
Kumpiyansa ta kanunay. Nga naman, ingon sa, maghilom lang. Maghilom lang. Hilom kami lang. Ayaw ka panik. Kung pasabot mga kaigsunan ka ng hilom, word na hilom mga kaigsunan, kumpiyansa ka. Doon na kay kanabang gitawag o relax na kinabuhi kay naa kay Dios. Naatay Ginoo nga motabang in time of problema o crisis sa kinabuhi. Mga linog, bagyo, pagsulay, kamatay, o sa mga drug. Ingon sa dini, ang Ginoo ana sa iyang templo, balang templo, busay kinahanglan maghilom ang tao diha sa iyang atubangan. O dala pagsabot dili ta gyud ta moawit. Buot pasabot dili ta magreklamo ba. Kaya kini katong gobyerno, usa ni siya sa gibuhat sa Dios. Extension is Ginoo. Extension is Ginoo. Ang gobyerno nato mga kaigsunan, usa ni siya sa ginatukod sa Dios. Dili gani ta makasunod sa balaod sa gobyerno mga kaigsunan, hisupak po tas balaod sa Dios. Ingon ang gobyerno, social distancing kayo pagtapok sa LTO, sukok kay security. Kaya doon yung mga tao dito nga nagtapok kasi humong-humong. Ano ito mga tao dito, naitabang ni mo. Naitabang ni mo diha. Udool yun kayo hangyo pag mo dala ng papel nila dito. Udool nun, gustoy. Mo din mo tapok. Tapok mo yun. Pero sa itong kinabuhay din hindi mo propisahin na siguro, pero kita rin nagsimba. Ano man, ako gibuhat yun ang social distancing. Hinaw ka mo, hinaw mo niya. Sunod din yung mga alcohol. Abi din yung mga kaigsunan, sunod si Mana, doon na natin tergan. Termal? Ano tayo pusilo niya din Pusilo na mo, sunod. Nag-inquire ko dito sa Roqueta, nag-inquire ko, 900 yung tapuno to sa una. Karon 2,000? 2,950. Ang baligyan dito, paliton! Hapon, kinawa ko na, naigso ko na itong hapon, lamig mag-guiding online. Good, makinig mag-live ta. No, naghapon, nag-istorya niya, ingon sila nga, mapalitaan na! Makatabang na para sa simbahan. Salamat sa Ginoo kay nanay mo palit. Nanay mo palit. Dito na inungdan na nag-live ta karon. Okay, kini mga tao mga kaigsunan na tuwas gawa sa nasod, no? Listen, magugod kaayo sila dito. Dili sila kasimba. Wala pa simba, wala pa church dito nga open. Ang ilang buhaton dito online. Yung kahit magiging online, okay na pang. Online lang ka, magsimba, niya. Mekano niya, in English. Isun kisabto na in English. So, ayun yung Bisaya, kaigsunan. Sa'yo na kayo masabtan, no? Yan, Bisaya, purely yung disdak. Ang hindi makaintindi ngayon, si Pastor Borja lang. Welcome talaga si Pastor Borja dito. No? Itong tao na to. Kasama natin doon sa Tagalog na buko. Tagalog. Salamat, Pastor. Si Pastor Borja, kauban na mo dito sa church sa Buhan. Simba mi dito sa Manol, simba mi dito sa Roqueta, sa balay nilang Sister Bibi, no? Kaming na po na mong tunggaman sa balay nilang Sister Bibi. Luyo silang balay itong dagat, kapan itong simbahan dito. Gaman na mo itong simbahan. Sister Bibi, si Danja, balaka na kayo ba? Kaya, balay, gaman na simbahan. Tugod sa Ginoo. Tugod sa Ginoo, magsimba dito. Kaya ka na mga tao din na maluwas na, magkabing na sa Ginoo. May tinoon. No? Why not ganun dilit na mo, ganun dilit na ito na buhaton kung ikahimukod sa Ginoo ba? No, pag-extend. No? Wala takabalo nga, ang COVID-19 di ay muli ang pagpa-expand sa ministeryo sa Dios, pagpadako sa iyang ministry. Ano man, balo ko mga kaigsunan na kini nagkadako atong ministeryo. Tungod kay doon na tayo 100 bata, karon kitabangan na po sa FHL Foundation. No, i-open na to na next week, no? Sunod semana niya ato na po na silang tagaan, no? Doon ay program na gihimo sa FHL Foundation sa Australia nga mo hatag og mga tabang pagkaon, dili pagkaon, notebook, mga school supplies ba. Ginagbayad na siya, pero dako na ni siya kayo natabang niya panahon sa mga bata, no? Balik sila eskwela. Na balunan, no, na sila balunan. So dito po ang ministry, no, ang lupisay na mga kaigsunan doon ay 100 kabata na tabangan sa FHL Foundation. No, salamat kayo sa Ginoo. Then ministry ko nato nagkadako ganawan para tay Roqueta. Ana tay Roqueta, nagplano ko tabangan tas Ginoo ani. Ingon man lagi ang tao maglaro man, no. Maglaro, magplano ang tao, pero ang Dios na may final.
Nagplano ta nga mag-abang kita o pwede na sa Oroquieta, mag-abang ta dito sa Lumantas Riverside. O, maka-query mo dito, pilay bayan na ng mga 2 hours lang na to na abangan, 2 hours para church gathering din siya. No? Pwede ka maka-invite ng mga tao, kaya balay lang man good, house church lang siya, maikog ta mo invite ang mga tao, mga friends nato dito, dili nato sila madala. So ayo tong church yun ang dating, no? So barato naman siguro na pwede nato na buhaton nato na para ang ministry mo dako, no? O dako siya. So salamat as COVID. Ako mga kasunan, lipay man ko kayo sa COVID, no? Nalipay ko kayo. Ano man, ma-identify man yung mga tao yung tinuod na may relasyon sa Ginoo. Hallelujah, no? Kaya tinuod yung kayo mga nai-relasyon sa Ginoo. Simba din mo. Simba mo. Kaysa na hinumdumi, nga kung naa kayo relasyon sa Ginoo, di ka mahadlok mamatay. Di kita mahadlok mamatay. Ibaluin na ang Diyos naghulat ni mo karon naglingkod sa trono sa iyang grasya. Yan, doon ay grasya ang Diyos na din mo, tabang siya ni mo. Ayaw di ka patik. Ayaw kahadlok. Magsikir pa ka unang-unang doon. Pag naiubo, naisipo, na ay manghatsin na ganyan, sinto na ni, ayaw na-unahan na. Subaw na. Naay sakit sa tiyan, ano, huwag na. Usahay man doon, kaya ning-upgrade naman yung kalibutan. Ning-upgrade naman yung kalibutan, kaya pag ubo na gani, dis gani ato, ubo lang, karon TV na. Kunyagikan sa TV, ning-upgrade pa yun. Ning-upgrade sa na. Saan na? Ay, COVID na. Muna kaguban, maglisod ng ginhawa. Naglisod ng ginhawa. Dili sa bagay nga, gitook sila. Maglisod ng ginhawa, kaya nakulbaan. Ay mga tao na nervyoso kayo. Dami mga tao nervyoso. Pero na mga tao na bisan pag dagang ng utang. Bisan pag utang din, magama yung dalan. Di ikid nervyoso. Ha? Ay mga tao di ikid nervyoso. Manghulang din hulang dito. O utang din magamang dalan. Huwag yun, nervyos. Magamagin ko bali yung dalan. Ha, di ba? Tingala, ang gagi. Hindi na ko, may naspon niya. Kita na ko, pag nagmang utang na. Ha, di ba? Huwag yun, nervyos. Pagabot sa COVID, nakakininervyos. Dahil mga hadlo. O ba di makasimba, di mo simba kami madakpan. Oo! Tinulbito na. Kung na mga Diyos, di mo matanaw, mo redyos yun ang imong pagtuo. Eh, pastor, di po sasag. Pastor, di na kong gagabong pulis kakbay. Alam, pastor, ay na paglagay na kayo, pastor. Ay, naka-pastor, dakpan. Di ka mahadlo ka na. Pero si Pastor Burha, nagsimba dito sa Saudi. Oo, naglang sila yung simbahan dito. Nawala sila mahadlo. Di ba? Nga naman, kay, kung mo may kahadlok si Jesus, i-deny ko ka. Di ka protektaran sa Ginoo. Ako di ko mahadlok mga Kristonan. Nga naman, ako dapat kahadlokan. Sabi kahadlokan ako, ako ko nagbuhat ng daotan. Ikaduha, nagsimba po ko sa Ginoo. Tinuod po na ako pagsimba sa Ginoo. Ikatulo, social distancing po. Na ay mga marka nila. Napitilan na bala, ako na po nang gaman. Ay mga marka. Ayaw na mabulang ka na yung marka nila. Kaya mabulang mo dakpan ka. Ayaw yung bulang. Tinuod na. Minsan, nag-alcohol mo na sa noon. Self-guard na pag seatguard na. 99% na. Kawala ang COVID, di ba? Nanghatag mo tabi lagi si Mana. Pagsugod yung COVID, nanghatag yung seatguard. Di wag yung nahitabo din sa biyaso. Ano man, safety kayo kayo namin seatguard. Seatguard na na. Now, ikaduha, mga kaigsunan. So, ato mabantayan nga, ingana nila. Ikaduha butang, adunay mga butang na dili nato makontrol. Hinundong nga dili nato makontrol ang COVID. Ay mga butang, kung sa dili, ikaduha, adunay mga butang nga dili nato makontrol. Dili nakakontrol. Pero dunay Diyos. Dayon, dunay Diyos mga kaigsunan nga makontrolan sa itong kinabuhi. No, dili nato makontrol. Saan yung magkontrol ang ugma? Saan yung magkontrol ang kinabuhi? Dagang yung mga tao mga kaigsunan, likon doon, namatay pa ka ugma. Di ba? Dagan kayo. May manang COVID, kaya maka-repent pa. Pag-abot sa COVID, bingan na nga, laban ng umulong, lipong ko. Di man mamatay na yun. Kaya pa may sinto, in hospital, Lord, pasaylo ako, napangin ko Ginoo, pasaylo ako, isulat yung kungalan Ginoo. Kada ang pag-isulat ang kungalan sa libros kinabuhi Ginoo. Kaya Bible lang yun, ang dili, wala kasulat sa libros kinabuhi, tambong ito sa linang kalayo, isulat yun ang kungalan Ginoo. Mamatay kasi hindi ka. Di ba? Pero ka na mamatay ka, natulog lang, kuy, kaging na. Di ba? Kami namatay, ako silingan. Hindi, kapit, biyasong. Katipa. Ano na ba isultinganan? Namatay, nabuntakan, patay na. May
Pero inom pa ng gabi eh. Ang galaw, inom pa. Itong mga tao, kusok mo kayo itong inom hapon. Tatapusan na to. Di ka kabalo, dili mo makontrol. Ang dili na to control. Di tayo mga butang, dili na to control. Dili na to control ang atong kaugalingon na kaluwasan. Wala may mga taong dato na nagbayad dito sa Ginoo. Ginoo, bayaran ka na ko, luwas ako. Wa po tayo sakyanan ng aeroplano, wa po tayo helicopter na masakay dito. Wala. Dili mo control ang kaluwasan sa iyong kinabuhi. Ang importante butang, doon na tayo relasyon sa Ginoo. Maghinohanak ka, iningabot ani nga crisis, pag-abot ani nga crisis, iyon ka, wala, linaw na, matunog na. Mga tao, social distancing. Okay kayo. Ako yung mga tao, angkas, dire, angkas dito. Di na kumpay, boy. Pulis. Luwit yung pulis. Gikan sila nag-checkpoint. Nagbantay mga tao, nadilig mag-angkas. Tuwa na po, nanakop na po pulis. Tuwa na po yung nagbalibol. Tuwa na po yung nagbastin. Ako, akas pulis. Oh, ayaw mo pa pulis. Ako ay trabaho pag na-crisis. Oh. Si ma'am na, ito akong anak pulis. Luoy kayo. Si ma'am Biang-Biang, imbis gamay, may gamay pa din siya. Bitaw na. Maganda si Arnold, kaya dili kayo. Naman kayo din ka. Kuha niyahan ito sa pisina naman niya. Pero gidalan pa niya, gamay-gamay na ron. Bitaw na. Kapoy kayo ng kinabuhi. Salamat atas Ginoo mga kaigsunan. Amin ninyo, di mo na ako, kamo mga frontliner, di mo na ako kalimtan kada gabi. Naagin mo sa akong prayer list. Nga naman kay, mo di akong heart. Nakabalo ko silang sitwasyon silang kinabuhi. Dili lalim. Ang mga doktor, dili lalim mo eh. Pag ngayon nga, nagtuo ka, robot ng doktor, nagtuo ka mo dili ng hadlok, papang ar-ar. Nahin mo abot, nagtuo ka ka na papang ni ar-ar mo yun na, kita tao, duha-duhang yun ah. Hindi ka naman. Huwag ka rin na lang. Bayan ko siya. Ulit ako na rin anak itong gwapo si ar-ar. Yo, mahadlok niya ka. Di ba ginawa? Pero tungkol kay, mo may ng trabaho, doktor, pag-abot sa doktor, dok, nagsakit na yan. Baby, tanawin, baby. Anong doktor, gano'n na na? Duulong ka na ko eh, ilamon ka na ko eh. Saan ka na ko eh? Buwan test yung doktor eh. Pahiro-hiro na na, patay. Yan nga yung doktor na matay niya. Nga naman, dili mo ba? Kining COVID-19, dili, way pilikon eh. Walay pilikon. Pero ang kasagaran, di patay dato. Dato, oy! Ano ba? Nadungog mo na yung namatay po, pre? Wala. Natumba lang. Namusilingan na rin, natumba. Gingo ba? COVID eh. Wala, oy. Ay, daan naman eh, maintenance. Pero mamatay ka ni dato. Naisintong to. Kaya? Kasagaran gikag China, nagikad, yung gikad mo ng China, hadlo kayo! Friends, ay Chinese dito, nakita siya. In English sila. Di man kabalo kayo in English. Siya, dili sa taami ko ron. Hindi na tumbahin. Dili sa ta-friend ka ron. Okay, gikad ka China. Tino na. Mga naman, dili na ito kontrolado, dili na putang, dili na ito makontrol. Hinumdumin, na doon ay Diyos na makakontrol sa kinabuhi mga kaisunan. Hallelujah! Diyan ba ito may ating hindi pa di ko kontrol sa kaugalingon, no? Ganit, problema, di ka kasurban. Diba? Masakit ang tiyan, no? Ngita na mga tambal. Sakit ang labad sa ulo, ngita na tambal. Ano, dili na ito kontrol. Okay? Ikatulog. Pas pasulang na ito, nagkapit at tamungan. Di ko kumula pa sa ulas 12 mong kayo kaya 45 oras ba yun eh? Wala 5 minutos na lang. Ang mga pagsulay, magkahatag o kabulhanan. Tuma na. Ha? Ang mga pagsulay, magkahatag o kabulhanan. Ha? Tinuod, pastor? Ang Biblia nagingon, ang Pulong Skino nagingon, Santiago 1, 2, 4. Hello, tinuod na ka, no? May ang taong anak ang sinuwa, nagipagsulay. Dili ma-identify kung tinuod ba kang anak, sinuwa pag wala ni. Kaya ang pagsulay yung nagkikisunan, makahatag o kabulhanan. Wala ka lang ni. Pag na-COVID, kabulhanan. Ano man? Uy, duha ka mo wifi. Tinuwa dito. Naamami. Tanawa na ko. Ipatanaw na ko paliw. Tanaw. Naamami plan. Naitaw na gamit na dili ni inyong bayan na. Na yung mga mubayan na wala ka, mga pulinhalan, mga pulintayos. Dili, uy. Dili ni apil. Kana na diha. Naaring tao magigamit sa Ginoo ani. Kapalo na kakinsa ka. Mubayan ka ni 1299 ang bulan.
Ingon siya, pinumdumi lang ko, pastor. Upgrade, taas kayo ang appearance sa niya. Plan ni siya. No? Nung ko mga kaigsunan, kining, asay mga address, lamig kayo. Kunin nindot kayo mabutang. Magkahatag, ingon siya din tanawa, atong basahon, kuyugin ko ninyo. Okay, kuyugin ko ninyo. Mga igsoon, isipan na bulahan ka mo kung ang tanang matang sa pagsulay, muabot ka ninyo. 2, address, kaya sayod ka mo, nga ang inyong pagtuog isulay lamang, aron ka mo mahimong mainatuson. 4, paniguroa, nga ang inyong pagkamainatuson, magpadayon, aron ka mo maghingpit o dili makulangan sa bisan. Gitis lang di ay, testingan lang ng atong pagtuo para mahimutan, malako tayo. COVID! Na ay second wave, second round. Ingon sila, doon na puno second round sa COVID. Hindi kumutuwa na. Ayaw ipamulog, ayaw isulti. Kay kanang tanan, dili na siya makatabang sa Kristohan. Naganing mga news, kaya mo makitaan din ha, ayaw i-share. Kanang dito mga fake news. Naman ko yung mga fake news. Naganing mga dili maayo na imong hunahunahon, dili makatabang sa Kristohan. Katang pulaw lang sa Ginoo. Kanang mga verse, mga pulaw sa Ginoo nga makapainganyo, makapahatag ng kalipay sa uban, kana ko i-share. Kaya nga naman, nindot na pamalandugon o paminawon, kay naay saan. Hawiran na nato kanunay. No, dili nato makontrol, unya doon na day mga pagsulay na makahatag nato kabulahanan. Ayaw ka nga. Tanang matang sa pagsulay. Wala pa ganing abot ng tanang matang. Pagsulay pa lang gani. Di ba? Usahay problema sa pamilya. Magguba ang pamilya, relasyon sa pamilya, mati ayon, magguba. Uspo na sa Ginoo. Gubon sa yawa. Ang trabaho sa yawa, to kill, to steal, and destroy. Trabaho na sa yawa, mahimong gwapo ang makotig na. Mahimong humot, bisang pagbaho. Ang trabaho sa yawa. I-transform sa yawa ang dili maayo kay posisyon man siya. Makakita ka sa imong bana nga nagpaalot og gwapo, i-identify nga nagpagwapo na para nimo. Ayaw isulti nga para sa uban ang napagkagwapo. Kay ba man trabaho sa yawa, mahibawan niya, ma-identify niya unsay imong isulti, unsay imong ipamulo. No? Kini nga kung bana buutan gani, ako ra gihigugma ni, ipakaslan dito ani. Kini akong asawa po, gwapa po ni kayo, kaya akong ipakaslan. Anak siya. Imong i-appreciate na ng way sa kinabuhi. Ayaw ng silos. Kaya kanang silos magkakaisonan, kanang garbo na siya. Dili na makatabang sa pagrelasyon, pagpatubo sa pamilya. Kunya, muli usa ka ground unya ng mga pagsulay na moabot dayon sa kinabuhi sa tao. But silent ka na po mga kaigsunan, mahimong hingpit diay sa diha nga dunay pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Mahimong hingpit ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Malikon ka ba? Malikon ka ba? Dasi ka. Yes, Lord. Salamat kayo ni Ginoo. Kapalo ko nga naa kay Dios na Dios na atong gilagaran. Makahimo siya. Dunay mga trials, dunay mga pagsulay. Yang dunay mga pagsulay nga makatag kabulahanan. Adunay daghang kay mga tao mangutana bahin sa mga pagsulay. Nya makaingon din sila, makahatag ba kabulahanan? Dunay mga pangutana, makahatag ba kabulahanan? Si James nag-ingon nga sakto na to maayo nga sakto na to pag-ayo nga siya ang makasulti, nagsulti nga kung dunay mga kasakit, wala na pasabot, wala magsulti si James nga kung dunay sakit, maayo ko na. Ano bang dunay kay sakit, maayo? Yes, maayo kay ka, kay sakit. Na kay cancer, maayo kay ka. Wala nangingin si James na. Wala nangingin si James nga, dunay pagsulay. Oy, dunay pagsulay, maayo kayo, kay mga pagsulay. Wala nangingin si James na. Ingaw lang siya, pag dunay mga pagsulay, hinumdumi, na dunay Diyos na mutabang nimo. Ano ba? Nalingon siya na, dunay mga problema, ngayon si James ka, oy, nakakay problema, maayo, kaya nakakay problema. Wala biya. Walay Kristohanon, nga musulti, pwede mo, na ako'y problema biya. Ayaw pagsulti na nakakay problema. Isulti na nakakay Diyos na musulbad sa aking problema. Kaya kung imong problema ganing unahon mo, bot pasabot maulahin ang Ginoo, ang imong problema, ma-identify na dayon, maghunahunan na dayon ka, mag-anam na dayon ka kaguol, mag-anam dayon ka kaniwang, dagan kay mga tao, pag COVID news, dili na matulog. Dili makatulog. Dili ganahan mo kaon.
O niya, over na dayon ang ilang kinabuhi. Over na. Pero, sayran ka na ko, pag doon ay mga pagsulay, doon na di ay pagsulay na makahatag ang kamulahan. Ikaw pa. Kinahanglan, mahimot ang samaan niyo. Ang akong prayer, na-develop ang akong kinabuhi. Nga naman, ang akong pamilya, kauban ako kanunay. Lipay kayo ko. Ang akong mga anak, grabe. Doon na sila yung mga i-share. Mag-bless ko. Lamigin na i-share na ko. Lamigin na iwali. Kung anak, mamuran, grabe kayong ngitag versikulo pa. Kini pa akong versikulo. Share, puli-puli mi. Kada adlaw, puli-puli mi iwali. Ako na silang ginganlan ng mga pastora o pastor na sila. No. Nga naman, ako ng declaration na ito sa Ginoo. Kaya mamatay ko ang kalimutan na, mamatay mo yun ta, kitantanan mamatay man, di man kumudunan. Di man ko pwede isablay na lang nila. Na nako'y puli mga pastor o pastora. Na sila magpuli na ako. Kabalo ko nga gamiton sila sa Ginoo. Hindi pa po kupat yun karon. Kaya naman, nakampok po ko sa Ginoo. Proteksyon nito nga, hindi ko po maigo ng COVID. Di muwali pa kong dagan. Muwali pa kong dagang opisina. Muwali pa kong dagang pulis. Mali tinawan. Muwali ko mga HPG. Muwali ko mga LTO. Na naman yung mga barangay na opisina, na naman yung mga barangay na mga ato establish na mga barangay na mga Bible study. Puro kasaan, diasong, mga puro ato na giwalingan sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo. Yan ito ako nga nagsunan na kining COVID-19 usa ni sa mga pamaagi. Katong akong ipugas mga tao. Itong pulong sa Ginoo ba? Nga ipugas na dito nila, mao na dito yung hinumduman nila. Sa panahon karon, udangom sila sa Ginoo. Okay? Dangom sila sa Ginoo. Mura ni sikreto mo ta. Nya ayaw yung bulag sa Ginoo. Ayaw bulag. Ikalima. Kinahanglan masimba nimo, ma-honor nimo ang Dios. Ikalima. Isa din mangita ko sa pulong sa Ginoo para matambagan ko. Isa din pangita ko na to kanunay ang pulong sa Ginoo aron mahatag og tambag sa atong kinabuhi. Walay kaning makatambag ni kalibutan. Usahay, ato tas problema subad, ato tas silingan. Sister, wala ba bugas big? Bugas. Wala mas kwarta big. Na. Tapi mo aning sitwasyon na dito karon, lamig kay COVID naman, makarason ka. Ayan dos balay. Ato tos tinago lampas to. Pastor. Prinda ko yuta ba? Nakay kwarta. Nakay kwarta. Hindi kita pwede mawala kwarta. Hindi ko magasto. Ano naman, takabalo karon sa limuman. So may palit ng bugas. Bitaw mo. Ato ka sa lain. Pagkataon, doon namin ipadala kwarta na ko. Ingat siya, Pastor, pangita ko prinda na, Pastor. Ako ibalikan. Brad, naman sa natin yung prinda. Mana, prinda na ako. Nakakali kwarta na gusto mo ba? Hindi ko natuwa na Dagdagan yung kwarta. Yan naman ang naghatag sa inyo. Yan naman ang naghatag. Kaya tagaan o dagan, posible, hindi na po kabalong ang puka. Sige na lang kong ihap. Sige na lang kong ihap. Balik. Tagsaon lang, naman lang. Karang gigo kayo masulot sa mga pitaka, hindi kayo kakabalong ihap. Pero ang namit mga kaigsuunan na dahil matambag na ito. Mula rin pulong sa Ginoo. Isa, mangita ka kanunay sa pulong sa Ginoo kayo makatambag din natin. Mura ni siya. Psalm 119 verse 67. Itong kasama. Mao ni pinakanindot ka inabutan. Sa wala pa ako siluti, naisalaag ako. Apan karon gituman ko ang imong pulong. Mao ni usa sa nangabutan nga magtambag nato kanunay. Lagi pulong sa Ginoo. Dili pwede nga mugawas ka aning pulungan. Dili pwede mugawas ka aning kay mo ni ang good news. Mo ni hinumdumi kanunay pagduling crisis sa kinabuhi. Naipulong nga mutambag nimo. Naipulong sa Dios nga muhatag nimong lingkon. Malingkon ta sa diha nga mubasa kas pulong sa Ginoo kay ingon siya, the joy of the Lord our strength. Ang kalipay sa Ginoo mo nakahatag nimong kusog. Igsoon ang pulong lamang sa Ginoo. Magtuo kag mahimo kag kusgan daghang kag kwarta. Oy, problema oy. Pag daghang kag kwarta, identify ka daghang kag kwarta, daghang kay wato ni to. Sister, Brad,
Sure, hindi kayo may trabaho. Oy, namin na ba kayo, bakit ni mo sulti mo utang? Ingoy sa natanan. Oy, papayag, napapadihay. Hindi ka pansinon. Buwan na kailali mo. Ang utang din 15 luoya. Maestra ko, Pastor Bia. Maestra ko siya. Ganda ilos tarong. Oy, para maluoy ka ayon ta. Pagkita mo dito sulti na. Pagkasiksihan na kayo. Oy, Pastor, tapan niya kailangan ako. Kailangan sana ako. Oy, Pastor! Pastor! Mayo, salamat sa Ginoo. Ayaw ka ayaw. Ano siya? Oo, rin ka mong ginagato dito. Kailan ka na po? Kailan siya? Sa'yo mo yung anak, ya? Ano mo yung anak? Pero hindi yung sitwasyon sa itong ginawa yung Kristiyan. Mora ni pulong sa Ginoo. Butambak na ito. Mora ni. Mora ni. Apan ka lang, gituman ko na ang imong mga pulong. Bato pa service sa gabi. Ang pulong ng Diyos sa Diyos ko ay makatambak sa itong ginawa. Luya, labi kayo. Pasahar ko nilang pulos Ginoo. Daghan kayong saad ang Diyos. Daghan kayong saad. Every day ni na ako'y gi-share ninyo kada gabi na ako'y gi-share sa online, no? Na ako'y gi-share sa Facebook. Kada gabi na mo na among gikot kada gabi. Mo na among gi-share kada gabi. Unya nindot kay na i-share po na ninyo para andun na yung mga tao mapadalanginan po na ng mga mensahe. Katapusan. Tapusan man siguro ko. Ingon sa dini, daw, ano ba basa? Ingon sa dini, 2 Timothy, morning ang mumutuo tas pulong sa Ginoo. Nganong ang pulong sa Dios atong tubuan. Unya mo ni ang pinaka-ektibong tambag. Usay na may mga tambag sa mga tao, no? Pili mo, baboy ka baboy. Baboy mga tao nakasulay ng baboy. Baboy, busulot na. Baboy ka na yun. Ngayon na mamatay po. Hatag sige mo. Hatag tayo, yes, pastor. Yan, betul tagagbakting. Hatag na mo, katalangin na mo sa Ginoo. Namatay na kayo, hindi mo matag. Matay. Diyan, matay. Matay na kayo. Mamatay lagi. Pero muhatag ka sa Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Pero, dahil kayo tambang mga Diyos, buhay manok. Ay, kagawatan, kaligilo, mamaa. Alas ka ng buhay man yun. Pero kung tayo masabot, walay na rin tambang maayo. Ang Diyos ka. Ang pulong ng Diyos Ginoo. Walay na rin makapadato sa tao, ang Diyos ka. Uuswag mo ka, ingon ang pulong sa Ginoo, makadato ang panalangin sa Ginoo, dili magkalabaw ang kakugin. Isa kung saan yung kugin? Sabi ninyo, nining COVID-19. Giga na itong Marso 23, nagsugod big tanong, Mayo, Marso, Abril. Abril City. Abril na siguro to. Karoon mga kibisyon na nag-harvest namin nag-harvest na ko balatong daghan. Pastor, mapalit ni. Dili naman baligya, kaya murang ikaon. Naami daghang balatong, daghan namin kay ukra. Ano man, ninglikay pa sa mayroon namin tapulan yung tao, no? Kawato na. Kanang kawatan, permente na ginang kawatan. Pero kung tanong ka, permente kang kugihan. Ikaw ang Bible, panalanginan sa Ginoo ang imong mga asa na kang posisyon, bisa pag-identify nila na dili tambok ng itaan, yun sila, balaso na, kulo na. Basta kay naakas Ginoo ang isonan, mo ni sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo mo rin ay pinaka-epektibong tambag. Sa dagan kay tambag maayo. Dagan kay mga nagani mga coach. Bitaw mga coach bitaw mga kalitan ako no barley man ko nga singalan na. Bang baligya ko barley sa una, no? Pag naikot sa mo nga mga to sa dipulog at na yun, pag-akot sa application, isod kayo. Maayong isil kining Bible. Ang pulong yun sa Ginoo pinakamahayan. Ako din ko kamao mo istorya o bahay ng business. Wala ko yung maayong din. Pero pa-istorya mo kong Bible, pa-istorya mo pulong sa Ginoo, pa-istorya mo tao, nindot ka yung pulong sa Diyos. Ang pulong ng Diyos Ginoo, ano yung amayon. Ang di ba kasulatan, gisulat ko ba salam nagikan sa Diyos? O mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagpadlo, pagsaway, usawan pagtudlo, usawan pagkinaboy kataro. Mora ni pulong sa Ginoo. Ingon ang libro sa Timothy 3:16-17. Ang pulong sa Dios gisulat uban sa lamdan sa Ginoo. Totoo ta. Tungod kay gisulat ni uban sa lamdan sa Dios. Okay? Gisulat ni pulong sa Ginoo, lamdan ni gikan sa Ginoo. Si Timothy na nagsulti na. Gisulat ni ana sa Ginoo. Si Salmista David naman, gisulat ana sa Ginoo. Ang Bible tinuod. Juan 1:1. Okay?
Di na ko basa diyan. Tapusan. Tapusan na. Ang Dios mo'y tinubdan sa tanang grasya. Hinumdumi, una-una kanunay, sa diha. Doon ay mga crisis, doon ay mga problema, doon ay mga pagsulay. Ang Diyos puno sa grasya. Puno siya sa kaluoy. Siguro, biyong ka nga, ay, lamig kay kungalan kay grace. Pero mas lamig ang grasya sa Diyos. Iwan ang Ono Pedro. Tanawa. Ono Pedro. 5:7. Ato kasama. Gishare din ni Pastor. Last Pastor. Gishare din mo nito last Sunday. But usa sa akong nakitaan, usa kami alabay. Miglabay sa ako ang wali na ako nakitaan, identify na ang Diyos, puno Diyos sa grasya. Pag imong ihatag sa Ginoo ang tanan nimong problema kabalaka pagsulay sa kinabuhi, imong ihatag nato sa Ginoo at imanon ka sa Dios. Puno siya sa grasya. Moment na nagdisulti, loving arms na ang Diyos ay may gugmaon niyang kalulot na asiyasa. Grabe. Kumpiyansa ka pag nakas Ginoo. O sige nun, 1 Pedro, Kapitulo 7. Itugyan kaniya ang tanan ninyo kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Balaka pa ka. Pabalaka pa ka. Mahadlok pa ka. Kalimutan na. Mahadlok pa ka COVID. Nga kung doon ay crisis ka mga pangitamos kinaboy. Ayaw kalimot paghinomdom nga ang Diyos puno sa grasya. Tiglo ko ba ng iso? Ikaw ka naglantaw karon. Ayaw pa balaka, ayaw pa buhaluha. Ayaw bulag sa Ginoo. Kaya mo rin ang pinakasikreto mo ta. Nga din imong hawiran sa imong kinabuhi. Hinomdumi nga ang Diyos puno sa grasya. Puno sa grasya. Siya ang Diyos na tinugdan sa grasya. Kuno na kay nakita sa mga maayong tao, walay mulabaw sa Diyos. Ang Diyos igsoon hinumdumi na naglingkod siya sa iyang trono. Iwan niyang pulong, siya ang Diyos, si Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Wa siya na usap. Kung naghimo siya milagro kaniadtos kinabuhi ni Moses, kung naghimo siya milagros kinabuhi ni Elijah, naghimo siya mga milagros kinabuhi ni Jonas. Karon ang Dios mohimo mga milagros sa imong kinabuhi. Kung ang Dios nag-rescue ni Jonas sa diha nga gihulog siya sa dagat, ang Dios mag-rescue kanimo o kay bulong ang mga butang. Nahadlok kang COVID, nahadlok ka nining mga pangitabo karon nga crisis, nahadlok ang pangitabo ka kay trabaho, ayaw ka balaka. Ayaw magbulag sa Ginoo kay ang Dios makahatag makasupply nimo. Ingon ang Bible, but my God shall supply all my need according to His riches. Dato ang atong Dios, dato ang atong Ginoo. Dato siya. Hallelujah. Dato siya. Na makasupply siya sa inyo. Kung sa may gusto rin mo kanon, kung sa may gusto rin mo mga pangitabo mo ato sa inyo sa inyo. Hallelujah. Dilig-tigan ibo. Dilig-tigan ibo. Dilig zero ang buhaton sa Ginoo mo. I-prosper ka. I-level up ka sa Ginoo. I-tuboy ka sa Ginoo. Hallelujah. Doon na ba yung mga pamilya niyo? Doon na ba yung mga pamilya karon na walang pamaluwas? Doon na ba yung mga pamilya niyo na gusto niyo mausap? Doon na ba yung mga pamilya na mga ilhan karon yung mga friends, mga pamiyante, gawa pa makapig, wala pa makaduhol yes nila sa Ginoo. Karon ang panahon na imong isalig, imong isurrender, imong itugyan, ibaton imong gadus Ginoo. Ginoo, ako na itugyan nimo. Ingon ang Bible, ingon ang Paulo sa Ginoo. 1 Pedro Kapitulo 5 versículo 7, itugyan ang tanan kay siya mo tagad mo timan kanimo. Kung imong itugyan ni hiningan ana, kung sa'y family name na imong irepresentahan karon. Kung saan pamilya ka, ang imong irepresentahan. Gusto ba kang maluwas imong bata? Gusto ba kang maluwas imong mga anak? Karon ang sitwasyon, karon ang panahon na imong isurrender na sa Ginoo. Tingnan Diyos, Lord, ako ang isurrender. Akong bata, akong asawa, akong mga anak, akong pamilya, akong mga parente, akong mga ikagaw, gusto ko Ginoo ka, kaming tanan, makapigyan sila sa Ginoo. Doon ay pamilya karon na, deliver pa ang pamilya. Doon na may pamilya karon, wala pang simba sila sa Ginoo. Karon ang panahon, imong isurrender na nato sa Ginoo. Ikaw, gamiton sa Diyos na may mga tulay. Imoon ka sa Ginoong tulay, taytayan ka sa kaluwasan sa ulan. Imoon kang taytayan sa mga panalangin ito sa ulan. Hallelujah, hallelujah. At ang isa ko ka. At ang isa ko ka. Maniibutan ang yung tigas kamot sa imong dugan, ang pupunta sa iyo. Amahan mo na rin. Lord Jesus, di agad karoon sa mga liwan. Nabatin na mo yung kahong
pagpati ng palang suli. Lisod sa tama, panway lisod ni uwigat natin siyang iipas. Mahimong posible ang imposible sa tao. Kung niling oras sa tinodunay mga family name, nga mong girepresentahan karuwa, manakaw ako sa usa ang ilang mga ngalan. Huwag ko makita nito mga tao ng lantaw karon tayo. Lord, akong ipangayo karon Ginoo Dios ang imong kamot. Imong extension karon Ginoo, baguha ang kinabuhi sa mga tao na kinahanglan karon sa kabubuhan. Luwasan ang mga tao na kinahanglan kaluwasan. Ayuhan ang mga tao na kinahanglan kaayuhan. Ipaabot karon Ginoo Dios ang imong kamot, ang imong milagro. Ipaabot kadto sa mga tao na kinahanglan Ginoo sa imong hikap. Baguha ang kinabuhi. Mga langit ng tanan ng mga tao sa Pilipinas, mga lagan ng mga tao tibuok kalibutan. Mudagog sila diha kanimo kay puno kas grasya, puno kas kaluoy Ginoo Dios. Salamat Lord ng tanang pamilya karon sa Philadelphia Christian Fellowship Incorporated. Madagog sila diha kanimo Ginoo Dios. Musalig sila diha kanimo, muhawid sila diha kanimo kanya diha nimo duli kalinaw, diha nimo duli kalipay, diha nimo duli kagawasan. Diha nimo duli kabaguhan. Baguha atong mga tawo na kinahanglan og kabaguhan. Silyohin kining mga prayer na mo karon. Dawatan ni Ginoo Dios. O kini ako mga pag-ampo, hallelujah. Tuguti, nga kini mag-aabot ngadto sa mga tao nga wala karon dinhi. In the name of Jesus Christ. Lord, bana, asawa, pamilya, mga anak, mausab, mabago, mga lagad, muila, mudangop diha kanimo, mausab ang ilang way sa ilang kinabuhi. Bisan pa niya itong mga tao nagsimba tradisyonal. Lord, nagsimba mga laraw, nagsimba mga Diyos-Diyos. Usba ang ilang kinabuhi, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat ni oras. Salamat sa imong tabang. Salamat sa imong pagkamaayo. In Jesus' name.